Hi guys, bagong Domingo jung tanan. Ja karon guys, nagkuanday ko naglaba kay na may labhanon si Undoy. Ingon man si nga idara ko nang ibili nagjang labhanon sa trabahoan ja. Ang gipada kay ba ko nga dito ni siya manglaba. Maluoy pug kog manimahaw si jang tao adto. Bitaw guys. Taon dito Naganda mo pamahaw kay nalaba man ko. Anja karon gahan ako ni ja ginamos. One day ni guys, January 28 man ni nahagibuhat anja karon kay February 20 paron, doy? So, kuang pag 8 ka adlaw para mausa sa kabuan. Anja timing raman pud nga naas Undoy, jahan na lamang ingon si Jalay pa kuno gisahon kay na buli na pa jud sa kaadlaw pa si na mouse. Kami dare. Dada nagluto si Jag sinigang nga bangus. Undang sa akong laba guys kay lumahaw sa ekonomi. Dili pa jud tukod, disgrasya lang. Ngano mabalin na? Patagak. Facebook pa eh. Kaya ba pa na. Kung lahat sa mga. Papa. Ano lang yung tadi tuloy ng tuwalay bilang. Mahal ganito guys. Murot na natin ba? Kaya mo na yun? Naman mo bigyan mo na mas. Wow, bring. Gusto ko bigyan mo siya. Pag dili kay ba kagina mas aga ko jud mag isuha. Nabi sa akin. Tara. Ito galing ko mga lima sa kabulinaw. Naman nagdumot ito, wala na makrot. Guys, mana juga kawan sa ay. Kumusta mo diha tanan? Ay, sa food. Kauli ay kana din kumusta hay wala. Magkani. Gusto mo jud English nga Bisaya anak ko. Apa dyan na urutan sa kaparaksan nga ginamos Kinalamihan kay bantek-bantek pa. May pag ginamos kay bantek pa. Sabaw, lami ka sa sabaw, tanan suka og kuan, kanang buong gagmay ja og iba. Busog adyo. Kumusta naman mga tanan? Kinsa tong mga ala na ko nang gimingaw na ho. Kinsa man ang mga gimingaw na di ay. Tagsara ko kauli kay tabawon ja. Og way sahod kiti ko muli kay laay. Ja, adto ko sa barracks. Ja kanang tanan nga mga supporters diha, salamat sa inyong tanan nga way moy pag undang sa inyong pag saan tawag na ng pagtanaw sa vlog ni ate. Itong mga nasa Lagjo, nagawa sa nasod. Salamat og amping mga tanan. I-shout out si Monica Yugster in Happy Valentine's Day. Great ni. Ay si Kuan, si Monica Yubster. Happy Valentine's. Karon belated na kay karon ko kauli. Oh. Salamat to, salamat ninyo tanan. Siyempre mo kuskus sa pantalon guys kay gahi mo uda dagko na sa pantalon ba. Diyan maganam na pupugwas na. Kaya masagbay na kadi ni mama diyan ni pul. Mga adlaw na ra ba pud ni unja. Panggaon ni kay madto na laman, nay mo ati man matiguang nako. Bitaw panggaan lamang pud kay panagsaraba mo uli kay arong ganahan pa pud mo uli. Kay basig mo uli nandiyan na siyang asawahon. Di nandiyan ni kanahan nagtanda na mo darig. Hindi hawa pa ba mi? Alagon lamang po guys, kaya nadanaron kaya madto nagmamindot na kay ba nagan sa ibatan. Kaya rong diri sa asawa. Kaya di ka mo mula ba? Kaya lang mapud ako kanunay mo na ba ba mamindot na sila magdano ba di ako bumida. Uy, dito ako ginawa ko sa bandera. Dado na. Mo alam mo sa yaya ko no, subat na mo na diya.
Tumbaji mo rin yung salon na rin. Ha? Ano? Sakto na na ha? Gaya, mubuha ka na ba? Mubuha. Hindi jo? Pili hawak. Isa naman. Di ba pila bayak ka lang sa hawak? Hawak ko na. Hindi na eh. Hindi na sa tumaho. Lumay. Isa mo rin mo rin. Lumay. 96 ang hawak. Pwede na rin, baksan. Ganda. Ah. Ako dyan mo kung maglabaw eh. Ha? Ako dyan kung maglabaw, ano namin kung maglabaw? Eh, mag-alam ko naman dito na kaya ako kay Lapson. Ano mo mo ko? Yan, nagpusaon na sa trabaho ko. Naglito na ako. Doon na naglabuhan. May pumunta na sa bundag na. Okay, okay lang po na ko. Kira mo po na. Buwag sa cellphone. Ano ba buwag? Buwag mo. Yakap ko ba sila? Hindi, boy. Ito, itapon mo to. Naglalaba. Eh, bunyi pantalon. Lamig, pantalon ba? Lamig, belisot yung pantalon. Galing kayo kanina naglaba, panisyo. Para lagi di ka po ilabhan. Ano ba? Ano ka parang bulingan? Ano kang puot ka lang bulingan? Ano bulingan nakakapo? Parang bulingan nakado? Naglaba? Ano yung lamig suot? Mukon man. Tit ba? This one. Mukon. Yung bulakan ko, split. Anong sabi? Dito lang ng iba. Tumutulong talaga sila. Walang sabi, tingko. Pwede pa rin? Di na lang yun. Paano nga nagsuot? Ha? Na? May ginilagay yun. Pwede pa rin unaray. Kung pantalong ka? Kung na Di na nila tiwasan. Guys, kay buslot na. Di wala na nagsuot. Masayang lang ang effort. Ang effort ba na lalingan sa airplane? Ha? Buslot naman gold. Di na nagsuot kay musa ka kami sa ang elevator pareho ba? ko na sa relation guys ba nga og nanagali gisi. Di na jud pwede pa. Buslot ida. Agamang kanang inspector ba itong badge sige kanhangan. Magsuot ko buslot nga. Kita na sa kuno to. Ito po Nilagay guys. dyan. Kana to po sa magsuot og busog kay ganan busog mga hangaron. Mo patuloy ng apay. Gabi na ba ng mata guys kaya ang hilig og mga purtis. Isa po na rin. Sa po dito okay kana ka magbabalik daw ni. Di na sa gram. Ha? Di sa gram. Ato uy. Dali. Eh, bata ko ini. Bisa budak pura ato kasama. Di ba maras kung butaan? Budak ko na daang panglanak. Da boss. Ang boss. Ambag. Ay ako. Sige lang. Kasama ibang. Ano ka na lang may mga sumi? Oh. Ha? Ako nito. Kanang brown na na. Sakto na nimo. Oh, magamay doy. Hi, bro. Katong may balik ba ko kayo kay. Apre. Ilaga naman ano. Dapat na. Brown nimo hubog, may siguro ka. Di ba gidato ng tulo? Dahil mo gibi na brown, patungpungan, pagdaghan. Kasa ni, katong buta to. Tengah jadi mo nang mo basta makita na kag mga portes. Dili ka magsibaw. Na di pud na oy magpusa rin na. Tanya nag kopi ka na galon mo, isa ka galon. Ayan mo ko to. Awan na lang mas gramo ito ko na. Ayan mo ko. Awa.
Paroji. Hoy, as drum ito pa ko. Ha? Tangin na magtubig kayo. Ano? Ito na alay, kag makabayo sa tuning sagaw ka. Pero mag-ulas ay ganda po, dilaki. Parang bayo ta man sa naong. Sajaw, mga di sajaw. Ang bayo ta ganda sa naong. So ano? Punon. Kato na. Ano na yung nasram? Ano nas galon? Kanara ko nasra? Ya, magtako naman gihapon. Dali nagkuha og tubig. Pwede ko nila sa linig Orsi. Biguro. Balik. Yan na. Kami. Ako na. Ato lang, naghanap. Ano lagi mo? Parot. Kasi agi kayo yung gipalit 5, di ba? Siguro ito lang ha. Hindi mo ganito harong to. Ako pati ay, hindi na ako nagigamit ng hindi sa kisa. Ako lang nagigamit. Naman, di gunting? Ano de? Okay, duha. Ano man? Yan eh. Duha. Del na pen. Ay, ano, gudli, mas daghan yung labo na nakakaroon. May kasing agi. Kuya ya! Mamayang gabi pa yun. Bakit? Isa saging? Magkano yun? 100? 100 lang ba yun? Isa doon. Ba ito ako nyo. Ibabad na sa daw ni guys, na nagtagtaod, hay kay isang banlaw raman gamit kaya tipid sa tubig. A few moments later. Padong demi ni Untoy sa housing guys, sa tumis palengke. Kay Domingo man, sa palengke day po. Anay paliton, palit mo na po sila ng mabaon. Kung mabuhon, inagatong sa baon. Sana magkisang igagaw, katong dito sa magdaong, laab, na nakagamit ng tricycle. Ano ba yan? A few moments later. Pauli namin guys. Nana, mabitawan nila may matampay ato kay dagay tao. Nagbugab ang mga pala. Ang kagoy mo sila dyan, first, datab ang ito. Parat, bahinan mo rin. Ano yung gawin mo? Oh, yun. Ano lang, kung masakit ako na. Di alam sih, lumadun. Mana dah nawal lumadun. Yun na, kain! Kain pa rin. Kain ko na lang itong ano? Kain ko na lang itong uhaw ko. Kain mo lang yung uhaw mo, tama lang yan. Wala ka pang mararamdaman na sakit. Ako naman mapiruwi siya, ating gabi na magpahilot pa. Ito sa buong pagkinamas ko. Ha? Ay, kakapit mo pagkinamas. Kalat ng bugoy. Ayun si Aita. Hindi na ko. Luto ng luto. Bakit ba? Ikaw, masabay basaw. Nakilala mo yung pinagsakodan niyo? Wala ka sa friend? Ha? Hindi mo na pero gabi. Friend! Kain! Bert! Yan, Bert! Bert! Nakita mo lang ako masuga na. Huwag ka lang. Dito na yung kumain. Kaya nga, ba't ako sa panig kasi naman.
found the love for me. Darling, just a Baliktad ka pa umupo. A few moments later. Masa to yatang video rong adlaw guys. Daghan kagong salamat sa pagtimbaya. Sa wa pa naka-subscribe, palihog kog subscribe, palihog pug click sa notification bell para kanunay mo ma-update sa mga videos uja. Palihog pug like guys kay dako nagtabang nahas ang mga videos. Sa katong wa pa makatan-aw sa mga vlog na kauban, katong sa mga daan ba. Palihog kog tan-aw. Uja, 1 year na day ko karon guys sa akong pag-vlog. Pero lado pa kadog monetary oy ara magong gamadjag ang dollar. Kaya wa may maadong content pero sa nalaman hinay-hinay makakuha na lagi gihapon. Ja, shout out day ko ni Kuya John Ayag og ni Ate Bit nga naa sa Cavite karon. Kumusta naman mo diha ya? Shout out po ko ni Catherine Coray, daghang kadtong salamat ma'am sa imong kanunay pagtimbaya og ni Ma'am Jordinita Martinez, daghang kadtong salamat sa imong kanunay pagtimbaya sa channel. Nagpunta ka di mo pula ano para dyan gihapon mo magsuporta na. Naman na to guys, daghang salamat kadtong tanan. Keep safe everyone.